Gimontar nga grievance area sa Lapu-lapu City alang sa mga SAP beneficiaries gidumog sa daghang mga tao. Physical distancing nakalimtan usab. Si Luan Mirondida adunay live report. May Bab kay ugmang adlaw na magsugod ang payout alang sa mga regular ug wait listed nga mga SAP beneficiaries sa unang unom ka mga barangay sa mainland sa Lapu-lapu, hinungdan nga midagsa ang daghang mga tawo nga adunay mga pangutana ug reklamo kabahin sa SAP. Gidagsa sa daghang mga tao ang grievance area nga gimontar sa CSWD sa may e-library sa Hoops Dome. Tungod sa kataas sa linya ug mibunok pa ang uwan, nagdasok na ang tanan sa lobby sa Hoops Dome ug nakalimtan na usab ang physical distancing. Matag sa kanila, may mga pangutana o baka reklamo kung nganong wa sila malakip sa master list sa mga SAP beneficiaries. Gingnan mi nga wala pay payout, pizza 15 pang payout ningko kaybaw kog kanus ang payout pizza 15. Unya inig payout adto pa mi reklamo nga wala na. Mayo na karon nga kanang wala pang payout para makuan og unsay imong mga yango. Ang taga barangay ba pareho kami dire kay wala dito ang mga ngalan sa mga tao ba. Kay ang uban ni Sapman. Lakip sa mga midasok ang mga senior citizens ug ang uban may dala pang mga bata. May mga PWD usab sama sa mag-live-in partner nga sila si Merlinda Sarona, 58 anyos, nga taga Barangay Basak, ug Victorio Gallardo Suguran, 78 anyos. Gipakita pa ni Merlinda ang nagkagisi-gisi na niyang social amelioration card nga mumatuod nga kalipikado siya isip SAP beneficiary. Pagpanghatag og sapo man ko nila atong una tagae. Nya, ingon karon manghatag na pud ko no. Ningan hagi ko bisag gapiang ko maglakat. Ana. Ningan hagi ko kay basig nakoy ngalan diha nila. Nya wala man gihapon ko ngalan. Sa telephone interview, gipasabot ni Annabeth Quezon, OIC CSWD, nga posibleng wa matarong pagpasabot sa matag barangay, hinungdan nga midagsa ang tanan ngadto sa grievance area. Supposedly, mama, atong coordination sa atong barangay kahapon, supposedly, mutabang sila o pagpasabot sa mga tao. Kaya karon ilang ito, siguro tanan dito sa Bukdong. Dugang ni Quezon, nakuratan ang ilang mga staff sa pagdasok sa mga tao tungod kay ubay-ubay kanila ang anaa karon sa Olango Island sa pagpahigayon sa payout sa SAP. Bab ugmang adlaw ang schedule sa payout sa mga SAP beneficiaries sa Barangay Agos, Bangkal, Babag, Buaya, Kalawisan ug Kanhulaw. Bab, daghang salamat Luan Mirondida sa imong live report.